ilaang. Palitabang. Kana palig hugaw, oy. Daghang hugaw. Ngatiil hugaw. Hugaw ah. Wala kayo nanilhig. Wala mahugas plato. Arin sa mga online na Gayang lula, eh. La! La, to gaya ba ni mula, oy? Hi. Hi. Ano Sam? Si Lula Sam. La, oh! Baguna nga! Siya bag-una. Baguna, ako nang nisaligan. Oy. Wow! Ako nang nisaligan. Ano nga sisiligan? Naka-drink man lagi. La, naginalapod ka la. Nagsabot na bata ha. Nga. Nagsabot na bata yun. Sabot na ta. Piin nang di mag-inog tanduway. Ay, kadaot. Kinain ka yun! Wala magtabang mo. Butang yung tubig! Bisag mo yung tubig! Isunod! Ang may taga. Naman. Butang yan! Puna! Oh, ngayon ka. Kasunod. Sudlia. Inom ka pa. Ikaw ang minatay mo. Sulod anak puna dito na. Sebenarnya, okay? Sa sapatos pa mga... Uda. Kami mga player. Oh. Magaling magkachat. Kauwaw lang mo dito sa nara. Hindi ko kasatla. Sulong gani daog. Alaman, kagagmay na mo. Nga mo sulong man mo. Tawan lang mo sa ganara. Magkauwaw na yung apo ni Wending. Di magkachat. Sulong-sulong. Kauwaw-uwaw mo. Nabay igagaw niya nga. Narag negro. Sige, sulong-sulong di kasyak. Kilo na mag-cake la. Ha? Kilo na mag-cake. Tumang cake diha. Sayang man hindi ma.
Umana, ganyan sa yung lakaw pa ko, panugatin ang pundo ni ugatan. Niya karon kay na umana, hugas na mo, sa payugatan. Gasan? Ikaw, ang gani ka, wala ka ng laba? Uy, Wala lang labang kanina, short, panty, brief. uy. Hindi ako manlaba ang akong sanina, dagamag kong sanina. Daghan, Dagan, uy. gamay ka, anak. Uy, dili ko manlabag isa ka buwan. Dili mo laba, ako manggaya ka manglaba ko. Last garam ka sa kulay. Suko. Ay, blood ko pirmi eh, basta ka di magkalimao. Suko. Karon unsa na ron urasaw ko pinilungag. Ako pa'y maglungag. Suko, Jun. Ya, suko, tanan. Pero maminti jud ko sa puton ko tanawa oh. Lab hunong to dito nagkatag to dito inday. Muutong na ko ani. Butong. Butong. Wala man. Hinag muutong. Di ba muutong ko? Butong ka? Tay na ko ma. Si Papa, manggani kayo nahubog kay. Nagtakilid na sa muskit. Unsay sa kilid. Nagana siya. Balag pakan kong bitin dari. Nabay bitin na anang bitin duwa ka buok. Eh, Siya paglibang nako kay nabay bitin gamay kayo. Karang nagpakur na violet man. Kukulong. Saan may nung kay? Lapag dili dia laki dayon ko. ang dito sigawa. Bawas. Bawas. Tawa. Was. Na si Lola din. Was. Was. Huwag palagi ka lang. Hindi mong gamit ng sabon lang. Bitter yan. Beauty Lab daw guys. Ano yung skincare ni Lola? Giram kan lang. Giram kan. Wan oy sabon, dugayan, sabon. Naman yung si sabon ako may magpalito ako mangayo sa inyo. Wala. Wala ay. Pangayo sa inyo. Mangayo ta ka sa ako. Na ada kay korta. Oh, naman na ikaw ko taon sa rin oh. Pila na. Oh, 5 naman na sang. 5 tag 3 mili sabon sa ako naong. sabon. Oh, Yo, sa 3,000 oy. 300. Yan, eh. naman. Isa? 300. Oh, dako mo kay ni. Dako mo kay ni. Tagal manggan kong titayin. Lagi.
Beauty Lab. Rejuvenating facial set. La, unsay sudah na tuloy? Inamot. Namos? Grabe. Ako, sagot ko ginamos kada adlaw, ginamos bulan. Ginamos bulan. Kaya di ko mangita ng kuwang kay wako'y kwarta, eh. Wala. Wala, eh. Ako naman kay kwarta. Imuha na lang ning kwarta. Di manggani ka makapalit ng itlog, ora na palit ng kuwan. O, dagan na ni Oya, pagod na. Di mo gali ka kahiyap. Utso! Di mo kaihap sa ibabaga. Di man din bubaga di eh. Kurata ko na ng ginamos bulan na oy. Di man paras, ako na anad bukos ka pabrehon sa mo kay ang mangita pataglamit nga wa may kwarta. Wala. Grabe yun oy. Ayaw gani kay naay bulag ginamos asin. Asin magsuso sa asin, be. So, sa akin tayo muta. Musyod sa inyo, magalit musyodan. Gay, gamig. Nga, bitagan, gani ka niya magbugas. Ano gani? Na, mga isa akong, gay, magbugas diya. Nya. Daghan na. Mangayo sa mga katik-tik og bugas kay wa koy bugas. Wala na. Wala ay. Nga, mga sa kagbugas na. Bago mangayo ko sa, nga, ako na tanan. Pag mangayo na ka sa kuang balay. Mangayo unta ka. Mangayo unta ka sa balay. Laki na, muna lang agla. Gawa prata mo Panguli na mo dito sa inyo. Manguli? Wala pa manggani na gabi eh. Uy. Siga pa manggani. Siga pa manggani. Ikaw dahil makaingon ka. Da? Makaingon kasama. Kainom ko, pero mauli ko kay walirong agok dito mauli. Di Kay mauli. dili sila makalong agok dili ako. Masukudi ka lang. Ay, may maminti hong pa na. Unghong. Hong pa. Unghong pa man di ay. Hong ba? Binakog hunghong pa. Sabi na kong di hunghong. Abi na magnasako na. Oh, Dili. laay pa. Kasuko la. Tigulang nakagdali. Na udako gamay. Uy. Pag sige ka mukha nana, sa gulan nimo. Mudako gamay. Pasakua. Man, wala sa kuha. Di. Tapos na sa kuha, gamay na. Napagumang kay. Dako na pod, gamay na pod. Dako gamay. Pas nakakaadil. Bagumang kay sa kuha na pod ka. Marang di lagi magpabadlong kay malabad bang akong ulong magpabadlong ko. Labad? Di man gani maglabad. Gani na kadi maglabad. Gani na kadi maglabad. Dagan ako kwarta. Ayaw. Ikusi ka? Yun sa kapag kusi ate. Diin.
Musik ka? Yun sa kapag ko diin ka ko diin. Sa aping, di anak ka di adiin ka ko siya. Ano? Di anak. Ano? Yang musim sabi. Musim sa guna-una be. Bunog karon. Unsa naman pagjabre ninyo da? Akong cake ba? Sang kita kanira man sa udto. Sa may cake dili mo mukaon. Ang tubig. Cake baba mo baba sa ayaw ay. Sa baba na. Maana dia. Dito sende. Baka dito. Baka mo. Sumbakan dati ka be. Oh, sige. Oh. Sige, sumbakan. Riyo ba? Wala. Pagamya ni baba ba pagamya. Bakit kang tayo ba? Yung tangan Joy ba? Ikaw na. Tapos di baligyan buti makan. Kanang ang mamalit anak kanabang magdaot ang relo kanang mga relo nga daot kanang mga cellphone nga daot mo nang mamalit kanang Nag-benching ko ano eh. Sa buti makan. 100 din eh. Mahal ka ano eh. 1,000 million dollar. Lagay tag 5 lang eh. inagtok Ginala. Gara pod. Ang ganiya 20 git yan kan lipukaw jud ko. Di wa na ko ino makatulog kay basta kay makatagpilaw ko di na ko makakbuan mo ra gikuan ang katong ako kuha nga 5. Kailangan dito siguro. Tula na to di mo mata. Madali. Ang gaya, oh. Suko, nagayan. Naman, suko. Sige ka, suko. Suko. Lagi tag. Gis lang eh. Kanang imong baba nga dako moabot na sa dunggan ug ako labi naton. Yan gara-gara mo. Ay inyo kwarta inyo hara. Gaya tag piso sa play. Ako kanan. Ay, ganyan. Sama. Dagan mo kay kag apula. But daga mag-anak abot apo ang mga 23 lain ang kuan. Lain ang kuan tuhod. Lali ko niya akong kwarta lo. Nagdili ganit ni kwarta. Bisag dili ganit ni kwarta. Ako ang magani na. Buwa na boy. Ay, parang kwarta. Dili ka na ka. Kanang silig no. Ana jud na sa inyo lubot na padong. Balik jud na ba? Balik. Piso lang. Ha. Piso lang, Wi. Giun sa magkangkit. Magay ko dito. Asig. Sa iyo guna, boy. Sayo iyo. Ano gibon na alaman ni muluwag mo ang kani karon. Mutindog na ko. Abwa na inyo tanan mga tinay ha. Tindog na ko. Barbe. Siya na naguna-una, be. Isa pa, isa. Tindog na ko. Imbes kay paniwaon ko na inyong tinay karon. Ayaw na. Sagdaon gani. Hala! Ito, oh. Napagod na la. Ay man tong kwan sundang kutsilyo.
dulu. Awak mo dyan. Awak yun, palihog. Kaya tingaling magkakuha ko blade ang pang-abisyon ko na inyong mga buhay.